Mga higalan niya karon ang sumpa ning sugilanon Putyok Buringik. Kiluoy lang ko. Hangyo lang gitaon ko. Ayaw niyo huta ko kahadlok. Maluoy mo. Yati. Oh. Nagbahad ka nako, Putyok. Wa oy, bahad gud. Nagpakiluoy man gani ko. Pero ang imong sinultihan ba? Nya sa man. Suman. Taon. Mura man ka naghadlok ka nako, no? Naran nimo sa pagsabot nimo. Nagpakiluoy lang gyud ko pero kung sayo na nimo, naran nimo. Sa? Sige, lihok ko no. Oh. Lihok ko no. Di ba butaltal karon? Gilihok. Lihok. Lihok. Putyok! Lihok. Gamay na kayo. Kibo lang gamay. Ha? Asam to kauban nimo? Tabang mo? Unsa? Sa man? Gusto ka kamatay, ha? Putyok, Putyok. Ako nagdako duha ka kutsilyo. Putyok. Manutan ang dakong baril nimo. Kitang duha? Unsa? Oh. Unya. Unsa Unsa ba itong buhaton ko? Manood na duha sa baril. Manood tas baril. Mag-apot ta ng kutsilyo. Manood ta. Unya, magdinunggabay ta. Dali, sud. Unsa? Sud, sud. Manood ta. Aron may dagan na iba. Bos baos ta dunggab. Kisay unang mamatay na to. Unsa? Dali din, sud. Sud na. Sud na. Putyok, ayaw ko gruya, Chok. Ayaw ko gruya. Okay. Manood ta. Magdinunggabay ta. Di ko eh. Nung man ka. Unsa Ayaw man ka? paglumentado eh. Ah, tingnan. Mura magdita amigo noon. Lain ko. Hurot na pailom lang ko ninyo. Sige lang mo, dire, dire. Manutas baril, manuta. Di ko. Ah. Di lagi tahon ko. Ha? Noon sa man ka oy. Ilang ka. Di ta magpatay oy. Noon sa man taon ka. Ah, dili karon ta magpatay. Dili na da karon patay kita. Magpatay ta karon. Dili, dili. Wala kita, Putyok. Ha? Di lagi tahon ta magpatay. Ba ako pas baril. Manari pumunta. Ha? Wala. Ah, dili patay ta. Magpatay ta. Di lagi. Patay ta. Di lagi tahon ko. Gusto mo ko mabuhi. Di ta magpatay. Uli ko na yung kininto. Ha? Kwarta Unsa man? uli, di ta magpatay. Unsa man? Uli Di ko na. gyud ka. Kaya kung patay nimo. Di. Abot ay kita. Ya! Malapaluoy ka, Putyok. Di lagi ko musab dili na. Ah, di na ko musab ta. O alis palis. Ya. Ah, di na lagi tao ko musab. Maluoy tao ka. Basta timan ini ha? Ha? Sa sunod, bisag usang orasa. Sulti lang mo. Ug magpatay ta. Usab gani mo pariglan ako. Di tagi mo balibaran. Patay din ta. Sabot ka. Ah! Ay. Oh, Sabot ka ba? Oh, sabot ko dong. Sabot ko dong, Putyok. Tingnan istorya na nimo ha. Ha? Uy, ay gipagsumbong ni bisag kinsa ha. Ngamo ni akong hagit nimo. Musumbong gani ka impas yo ka. Wah! Ha? Di lagi. Oh, alis. Oh, anis, anis. Uy, giludan ko nimo. Unsa? Oh, unya. Unsa man ka? Nang 500 do. Oh, eh. Ako'y uli oh. Ay, ayun na na. Tapuhin ako. Giludan ako nimo da. Tapuhin ko. Ay na, imo na na. Ay, Imo na. ako lagi uli. Imo na na. Pagkapinan ba na akong 500? Ah, ayaw sad akalain wa patyon darong kagdayon ron. Mas magkaingon kang gitulis ta ka. Diyan na nimo. Kapoy nimo. Pesog isugan ya karon magigpatay ko di ka masugot. Asam to ka ba nimo? Asa siya? Kato nagkulatan ako. Ay, nakalakaw na siya. Ina siya. Inig abot na mag-usab. Diretso. Pwede ka pangutanan patay na yun. Sabot ka. Ah, oo. Mian mo Ako dong konsultihan. Mian mo dong gabo no? Kini. Kini mi, ang biri mo puso nimo. Duta gripuhan niyo gripo. Ansakan ni kini. Kini. Lah, unsa man ni? Wa ba ti ka dunggaba pero nani agas? Nani agas mong punjuhan? Nakaihi ko, Ah. Putyok. Unsa? Ay, salamat. Salamat in taon. Tuan na siya. Nakailis sa kuso kong brief. Ug akong shirt. Ay, buang-buang malis Putyok. Pirti may isuga. Makigpanood ba na ko sa baril? Ya, makigdinunggabay ko na ko. Paita ka, no? Di gid mi makalikay kay ang usag-usan na mo, naamasod sa baril. Buang, isuga Putyok eh. Ug unya, magbaos-baos ko na gabay. Kasakit ka. Ahak baya oy. Kalitan sa kula. Abi na kog kanang patyo na jud ko niya. Nindot ta day dinhi uy. Presko kay ang hangin ug landong pa gyud tungod sa daghang kahoy. Ah, oh, Vanji. Hinungdan man bitaw nga mobalhin na lang ko og puyo dinhi. Unsa? Ari na ko dinhi. Mao ba? Tay sir good, ngano nakauna-una ka man sa pag-anhi dinhi? Gusto ko lang inayanayang akong kaugalingon. Tungod kay Murag nagkalayo na nako si Michael. Vanji, kinahanglan nga maantig og kamudawat sa kamatuoran. Kamatuoran? Kamatuoran nga kun ugaling magdumayli na nimo si Michael, dawata nga dili siya para imo. Makig-away pa ko niya ng bahin na Rihanna. Oh, nara nimo, Vanji. Pero ako no, dili ko mamugus sa lalaki nga way gusto nako. Rihanna? Dili ko makahimo sa pagpapaga sa akong nawong no, para lang kalawaton ko sa lalaki nga way gusto nako. Rihanna? Kung di si Mike ni mo baje, ni ako, andam og tagana. Unsa? Di na ko isapayan kung unsa man ang imong kagahapon. Ang importante na ko, mao ang imong karon ug ang Mukaon kag salin? Kaong kitagbahaw, ikaw pa. Hilom oy. Bugal-bugal lang yun ang imo daw. Di mo na bugal-bugal ng ako kun. Tintuan ni ako, anis pa oh. Oh, cross my heart. Hunahunahon pa nako, Chucky. Nahunag mayo ha. Ah, si Puchok na ni ay. Nabalik na siya. Puchok! Oh, giunsa man to ni Mondo ka Konsilyo? Ako lang gibabae dito sa bus. Ah, mao ba? Sige, diya ka na, diya na. Diin man ka to siya gikan. Mugtok man kay gnaw. Nga naman ka. Gisapot siya. Ani lang una ko din hi Rihanna ha. Hapit na pa moabot ng kagabion. Pwede ba ani lang kumatog? Mao ba? Ako, okay ra ko. Manangit lang ta ni Puchok. Puchok! Oh, ano, Rihanna? Ani lang ko na matuog si Banji. Okay ra? Oh, way problema. Sige, na may kaigdaan diha, na may kaigdaan ninyo. Diha lang mo. Asa man ka? Mulakaw ka, Puchok? Oh, madto lang ko sa bus. Asa naman sa ka? May ato lang ko. Mobalik lang ko dayon. Puchok, Sige, adil ko. Uy, uy. Mura lagi tunay nagpansiwag sa iyang hawak. Bitaw, no? Puchok! Unsa man ang giluklok nimo sa imong kilid? Kutsilyo ni. Duha ka kutsilyo. Ha? Unsa man na nimo? Gamito na ko. Sige, diha na mo. Unsa man ka to ka kutsilyo? Unsa ang dito to niya, uy? Muna to si may Puchok. Oh, to na, mulugsong ko na to sa ubos. Buanga. Lain ang tuyo to. Ha? Unsa man tuyo ato niya? Yung pangitaw ng tao ka nagkulata niya. Unsa? Kaysa may iyang kontra, ha? Isulti siya nako. Nakauban ko ng Daniel. Mauli nga nagpingit siya siyang kilid di ay. Sakitan siyang gusok nga naigo sa pagpatin sa kaubay ni Daniel. Mao ba? Oh, Unya? Ni sa ato pa? Nangisog na siya? Tingali. Ito ah, ilugsuman. Kung patay ang tuyo to. Tana, agpaso na to. Dali, dali riyan na. Mitikip ng kangitngit. Karon mo. Na nagkauban ni Daniel. Ug naasa si Daniel. Iya matugod. Kung magpakita tong putyok, kita mo. Pisiyo ko siya. Oy, oy, ay, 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 ayaw panganti kay Piga. Isuga na lagi. Usa man kay. Nalimot kag dieng ko gikan, Daniel. Ha? Wa pa mahipos ang banig na ko nga to sa munti. Balikom na ako. Oh. O kung magbinuwang siya ako, ihawal ko sa putyok. Diha na ko, bay. Putyok! Uy, Karon, way na kang istorya. Magpatay na ta! La! Oh, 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 ako sige lang gigulitan. Oh, diha ka na, Daniel. Oh, ay dagan! Ay dagan! Balik rin! Balik rin! Putyok! Lain ko! Naroon sa man taon ka. Lain ko, lain ko. Magkarumentado man ka. Lain kay ko! Nahinayak naman ko! Hurot akong talaw! Ngano yung dagan to siya? Ha? Isog mga to siya! Asa to siya? Asa Ay, to siya? Ha? nakakita bitaw ka nga midagan. Sa ato Ah, pa, nagpasabot nga, nahadlok siya nimo. Dok, dagan. Oo. Okay, midagan man siya. Di ikaw na lang. Para matagbaw ni akong kalagot, ikaw na lang. Nga? Siya ako na lang. Ikaw na lang akong pahimungtan. Ah, Tiyok, puslan man. tiyok. Ngawa ko magkabaw sa tutawana. Mo kan kini. Man. Nagpakilaw na ba ako nimo? Ah, Ayaw ah, taon. ah. Sa man ka. Kain la ta. Uy. Way amigo ko! Kay ito. Way amigo! Way amigos, mga taong abusado! Sama ninyo! Tiwason ko ni! Chok, chok, chok. Giuhaw ko. Giuhaw ko. Gusto ko mainom og dugo sa taong abusado! Nya! Nanaungo na ka, chok. Bahala na! Balik maungo ko! Basta importante, matagba akong kalagot! Ay, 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 binuang ya po, chok. Naunsa mo ta ka, uy. Kakadlok yang Ginoo. Ngisgot mo ka Ginoo! Ngano sa inyo pa daw na ko? Naguna-una ba mong dunay Ginoo? Ha? Naguna-una ba mo? Gabon ka, Bi? Gabon ka? Kine. Iya! Oh, May dali ka nakalukso ko. Ay, naglungwa pa gani. Iya pa kayo ito. Ah, sige, sige ha. Palingwagi pa kalikay ka ha? Ha? Ah, kay, ha, pagdunggam na ko nimo, dunggamon ka, lukso ba yun ha? Ha? Paningkamon pa kalikay ka pirmis pagdunggam na ko ha? Patyon tiga niya ba? Iya! Ginoo, Ginoo. Ginoo, tabang ito ko. Maigo ha? Nayawaan na po, chok. Eh, maigo. Ah, budagan ko. Basta ay, dagan. Ay, dagan, ay, dagan. Ay, dagan, ay, dagan. Agay, agay. Napandol ko. Nahapla ko. Oh, tabangan ko kung sana. Karon di ka na makaikas. Dagan na! Karon, di ka na madagan. Diwason di ka na din. Diwason di ka. Kini! Yan na! Putyok! Putyok ka naman ka! Usaw man na ninyo si Daniel, ha? Sana nimo? Ihawon ko ni! Ihawon be! Ihawon be! Ah! Kaplari na yung mga tawana! Sige na, dog-dog na ko! Ihaw! Riana, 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 tabang itang ko. Naunsa mo taon ni Spotsyok, oy. Mura man nagiyawaan. Gusto na magmapatay. Yawaan ka ron! Ikayawaan ka ron! Resulta na din sa iyang naheguman gikan kanimo, Daniel. Pero, migo kay mi niya, oy, migo kay mi. Migo! Kini Migo ay patyo di ka Paita ba ni mo dungoy, Chok? Pabinawa na sa Riana, oh. Dudong ko! Oh, makriminal ka. Ug kung makapatay ka, asa makapaingon, mapriso tang ka, dong. Oo, saan no? Priso ka. Pero bahala mapriso! Ay, mutandi makuha ng mga abusado din ang kalibutan! Ay, ayaw, ayaw lagi taon. Kalma lang! Kalma lang! Pausap ko ba, uy? Ang kalma, no? Ang kalma mo, no? Ayaw na, kalma na. Pati naman ang kalma! Ang tao yung kauban! Nga mikulatan ako, bidagan! Siya lang ako pahimungtan, be! Ayaw lagi pausap ko. Tuo ka din ako, Putyok na. Oo, no? Oo ba? Oo, no? Patuo ko, no? Abi, dili! Dili! Iwasan ko ni Daniel, kini! Ay! Oo, Ay, lagi! oo. Giga ko sa tika, ha? Kalami ba ini, oy? Kalami ba ini? Ay, kung gagsa, Ariana! Ayaw lagi! Kalami ba ini, oy? Patuo ko na ko, Gord. Gigakos ko ni Bayo. Teka, bitaw. Uy, Luy. Nya, maling kang patuo na ako. Daniel, swerte ka dong. Swerte ka. Niabot si Rihanna. Nigkakos na ako. Ug wa pa, impa sa kabuhanga ka. Riana, Rihanna, salamat taon. uspan niya to. Sa saguday, gat, sa saguday. Kabila! Magkapag tiwas ni. Ay, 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 ay! Ah, yan lang ka. Usap, usap niya. Uspan niya to. Ipatyo kita mo! Nana sila si Putyok ug Rihanna ay. Uban ni Daniel. Una lang. Ah, ariyo na na ko sila, ha? Kan pu'y nasa ning putyok. Ha? Nagakos man si Rihanna niya. Salamat kay Hariana, lamat. Ayaw pasalamat nako, Daniel. Pero leksyon na nimo ha. Niabot ang higayon nga nahutda nagig pailom si Putyok ninyo. Yan na. Gagsa pa ko. Gagsa pa ko. Ikaw pa, sige, Okay na, okay na, buhi na ko. Buhi, buhi. Kitiwason ko ni Be, tiwason ko ni Be. Ay, ay, Ayaw na lagi. ay, nagaksa ko Riana. Putyok, uy. Gakos, Ginahan sa siyang gaksa. Banji! Tambagin ko na sa putyok ko. Ah, tiwasan di ka. Ay, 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 Riana, Riana. Gagsa ko, Naunsa Rihanna. man siya, uy. Kay mangisog ko. Nagrumitado man. Gusto man kong patyon. Mao ba? Ay, Rihanna, buhi ra gud na si Putyok. Aron maimpas na lang na si Daniel. Unsa? Be? Uy, Banji! Be, be, be. Kanang patiusan taon ko ninyo, uy. Unsa may sana ko ninyo, Banji? Unsa man? Ha? Pasayloa ko kung nagasa ako. Unsa man gisana ko ninyo, ha, Banji? Tungod kay alalay kang Miker. Ha? Kung anong muli kalalay kong Sir Busing, amo Michael, ha? Tabang magkatago niya. Ha? Ay, tago ko taon. Naglikay na si Miker nako. Kung maglikay siya nimo, Banji, si Sir Michael, wa ko'y labot ana taon, uy. Unsa man ka? Unsa man ka? Pagpagap. Basta na. Riana, Riana. Buhi ra gud na Rihanna. Sana siya kabuya lang akong gamay. Gagsa ko, Rihanna. Gagsa ko. Na ay na nagupti. Utro sa gag... Mo ko siya amo, God, mao na. Choke, ay! Utro sa ga... Ngalam ko ko! Walong. Wa mo ko isa ninyo! Ngay dunay. Na? Sobra kang manglubag Daniel. Muna. Ako bitaw. Mura mo kong gitulisan mo sa diyang nangayo kag kwarta nako. Gilubag Oh, mo. oh, wala. No, no. Mamugos mo ka. Oh, Nya no. ko di ko matag. Bilhan ko nimo. Mo na. Lubag na kayo mo na. Lubag ko. Ya, unsa mo taong ka, Choke? Ah, unsa man ka? Kanang mamugos ka ni Gagsa ko, Rihanna. Ah, pangayo nimo ha. Nagpasabot na nga suod kitang higalamigo kita. Kay kung di pa ta galang, mamugos tayo kung dili oy, migo. Migo, Migo. tunaw mo. Oh. Ayan, may putyok. Oh! Gikulata ko. Sino ko gikadunol nila? Ay, kay kung magkauban ako. Hanggaw tong kauban ako. Sabaan ko to. Ay, kung ulog gihap sa mga gabon ka. Diyan ang gagsa. Ano kang kilamiya sa kakong Rihanna ba? Gagsa ko, gagsa ko. Ah, parehas mo! Talawan di mo dagko. Mahal mo di musukol ninyo, pero musukol ng tao mo dagan mo. Sa mga. Chuk, chuk, chuk. Diyan na, gagsa ko maayo. Masuko lagi ko di ko gagsa. Muinit akong dugo. Karon Daniel, hain si Miker. Wa pa lagi mo balik. Sultihi siya ha. Nga di siya maglikay-likay nako. Kay tingalig patyon sa nako siya. Ah, unsa? Oh, si Daniel. Siya kanina naman. Hello, Daniel. Hello, sir, amo busing. Asa naman ka? Nga naman, Daniel. Ang oy, hapit kong patay dire na, sir, amo busing. Ikaw, hapit mamatay. Oh. Nga no? Patyon lang akong putyok. What? Si Pochok. Gano'n good town, Daniel? Oh, no, I don't believe. Dili ba kayo mo si Pochok yan na? Kay talawan katong dako. Na, perting isuga. Kung wa pa ko magpakilo ay, apatay na akong dako. Oh, maayo gani kay niabot si Rihanna og napugnas putyok. Ay, wa pa na. Patyon lagi kong putyok. Pero, sa unsang hinultan, hmm? Nakalutahan mo gud siya sa akong amigo gud. Oh, kaysa dihang akong gihingian, nibalibat man. Mo nga gisipok sa akong kauban. Unsa ba noon nga nibalik bitaw na nagdag kutsilyo, makigpatay na ko. Uy, huwag ka mong sukol, Daniel. Awa, oy. Ha? Desidido kay mapatay. Oh, unya tapos pa yun, nibalik og di atong kauban ako nga kuan ba katong nakakulot ang putyok. Oh, niya. Apitik na kana kay di kuan man di hamad mas putyok kay dunggabon mong taniya. Oh, sus, sirit og dagan oy. Og ang hitabo, ako lang sa nibilin. Na ako man tayang pahimungtan, patyon ta ko. May gani kay naabot sa Rihanna og napugan. Niyan hadiah si Rihanna. Ay ulagi, Diyos Rihanna. Mo'y nakapugong ang putyok. Gigakos pang Rihanna's putyok. Oh, shit, shit, shit. Ay ulagi, gigakos. Gigakos. O gara sa putyok. Ah. Mao to nga, gihugtan og gakos Rihanna's putyok. Mao to nga, awa man na yun. Gigakos, gigakos. Ganong gisultihan ko niya mo, Daniel? Diskarte og imo, ha? Nakikitawagan ta lang ka kay lakip si Banji. Nagpangita nimo. Oh, come on, come on. Vanche again, Vanche. Oh, siya. Ganong nagpangita siya kanako? Oh, mao na resulta. Ha? Nagpangita nimo kay naigo naman nimo siya. Ha? Nagpangita na mag-address. Eh, to hell. Pasag ni siya, Daniel. Ayo lagi. Mahimo man na. Pero nisulti si Banji nga. Kung padayon ko kang maglikay niya, aw patyon ka niya. What? Maog ang tinuod, sir, amo busing. Don't worry about that, Daniel. Don't worry. Sa nila I shall return. Ug dala na ko ang akong mga materialis para pang derby. Hmm? Nga, moapil kita sa derby. Nga mo premium 3 million pesos. O paniguaon ko nga kita mo champion, Daniel. Kita! Gamita ang kabugnaw sa huna-huna po, Chuk. Di na madagbugnaw Rihanna. Mabugnaw ni akong buot. Kung mugakos ka na nako. Sa? Mupalit ang kabugnaw. Pero mental buhian ko nimo. Muinit og mayo. Hurot na ko kadlok. Paminaw Kaisog na naibilin. Paminaw nako. Gamita ang imong kaisog sa hustong dapit ug sa hustong higayon. Oh, Rihanna, ikaw rin miingon ako. Nga usay kapuslanan ni akong pagkatao. Ganon di ko musukol sa mga tao mo daog-daog nako. Hibaw ko. Pero sa hustong lugar, sa hustong panahon. Lupigon man ka ato niya, kay ikaw may nanong. Bahala na. Ayo anak Puchok. Dili ko gustong mahog ka sa alaot tungod kay Oh, Saman. Unsa man? Tungod kay unsa man Rihanna? Ha? Rihanna? Ha? Rihanna? Tungod kay Ya. Higala ta. Tungod kay higala ta. Ug ikaw mo ay nagatiman sa mga manok ni Daddy. Ay, kanara di ay. Uy, ayo. Ha? Kay Kanara nga di naman. Nagpangita ka pa og laing katarungan, Puchok. Awa, ay, wa naman. Salamat lang sa imong pagpagabana, Rihanna. Kung nakapatay ka pa kaganina, asa naman ka kakaron? Bata. Preso na ka. Aw, hibam lagi day ka. Pamahalan na tong ako. Ayo na pamahala, Puchok. O, sige, pahuway na, Rihanna. Og, salamat. Unya, Pananglit og magdumili na gyud si Mike mo, Panchi. Saan man lang. Ha? Maghuna-huna siya sa makadaghan. Kung angay ba na niyang buhaton, Chucky. Ikaw, manggod. Pusong mamon, man ka. Unsa? Abi kay mistiso to si Mike, nya di kotse, may kwarta, nagtuo kang swerte to siya nimo, pero swerte di ka sa hus. Unsa? Ah, unsa? Kanang kung klasihas pagkatawag si Mike, god. Nagtuo ko nga, way bili ang mga luha sa babae, ana nila. Sayo na ganyan ng pahilako ng babae. Chucky. Ora, di sila nagana. Tungod kay naibaw sila. Nga nidaghang babae nga mayabag nila. Pero dili ko sayon dawaton ka na, Chucky. Ah, oh, lagi. Sakto sa nang imo ba? Pero sa akong pagtuo, kalbaryo na nimo. Kay unsay kapuslanan nga mag-ubab ng Michael. Nya, kuwang siya sa pagbati nimo. Oh, Bala na. Ano lagi nakadaot? Anong pamahala ba? Di lagi na maayo. Gamita ang utok, ha? Use your coconut shell. Utak ang gamitin, huwag ang puso. Chucky. Wa, gamita gyud ang utok. Ay basag din ang imong kasing-kasing may mumando sa imong utok. Ang utok, mao gyud mumando sa kasing-kasing. Kay kung pasagdan mo ang kasing-kasing nga may mumando sa imong utok, ang may tabo naman, Chi, mao nga, too much love will kill you. Chucky. Oh, Banji, dali na. Mga tuog na ta. Oh, Ariana. Oh, unsa man, nahuman na nimo og tambag si Pochok? Oo, gitambagan na to nako. Unya, unsay tan-aw nimo? Mupatuo siya? Oh, ni patuo man noon. Oh, nangayo man gyud siya sorry nako. Nangisog na gyud si Pochok, no? Di ta makabasol niya, Banji. Kay ikaw mismo, nakakita bitaw ka nga sayo na kaayo siyang pasakitan sa ubang mga tao. Oriana. Bye! Kapanyok! Bye! Bye, Chucky. What's your feeling? Nuktok mo ka? Wa lang. Naunahuna ko lang kung milampos pa ko ganina, wa na. Kriminal na ko dun. Kalma lang, bay. Kalma lang. Kadaghan na magud, bay. Sumaagod, kinamigom kita. Kailam ka na ko. Pila kay gayong gipasakitan ko. Misukol ba ko? Pila na kay gayong gidukol ko ni Daniel. Misukol ba ko? Ha? Pila kay gayon? Nga gitampalon ko ni Michael. Misukol ba ko? Ha? Nya punan pas lang yung tao. Malipay ka na. Sobra na ba? Kasabot ko na, may Putsok. Pero ayaw sa hutbang imong kaisog, uy. Gihimuan ko lang silang milagro. Aron mahauknol sila. Aw, oo naman. Nagkalitan sa Daniel. Ug ato iyang kauban. Wa sa magtuo nga. Mukila kong ates tao. Ay, sa dana, oy. Kay mahimo kang ungo na. Suwayan gid ako, bay. Kung sila may sa ates tao. Ay, tinunto niya, may Putsok, uy. Suwayan lang gud ako gud. Pero, kuan ba, kanang, tana ko ni ba? Pero sa diya gigakos ka na yan, ah. Sa ibati mo. Ah, kabi anin mo eh. Ay, pumunta na, ana. Ay, ang tana lang ko. Sa gibati mo, sa diya gigakos ka ni Rihanna. Tukanin ko, gud. Murag, nisayaw akong kasing-kasing, Bechuki. What? Nisayaw ang akong kasing-kasing. Kay bisan sa daklit nga higayon, iya akong gigakos. Hey, nya. Sa plano nimo. Plano sa unsa? Alagang Rihanna, gud. Kung doon mo kigibati, kining tanan, kutob lamang sa pangandoy. Ha? Kung doon mo kaibog kang Rihanna, kutob na ko sa pangandoy. O kinahibaw ko, nga way katumanan ang tanan. Bay, Putsok. Pero, kung suwayan nimo, bay. Hindi! Pabadong di ba, Juki? Ayaw ko himo ang katawanan. Oh, katawanan nila. Kung mubati ka sa batuo di mo gibati. Padayon ka. Hilom! Naan sa kanap, madunggan ta niya. Tuog mo sila, gud. Tuog naman. Kadiyot, may kuhaon ako. Unsa man? Pabuta lang ko. Unsa man kay iyang kuhaon? Oh. Ingon sa di ko makatuo na. Sa gipakitang kaisog na kong Putyok. Nauwawan ko. Ako'y nauwaw sa nahitabo na ako. Nga, nakaihi ko. Tungod sa kahadlok. Ngang sa di ko makaihi. Nga, tanaw na ko. Desidido yung patay sa Putyok. Bay Daniel! Bay Daniel! Asa si Puchok, ha? Oh, hanggaw ka. Ano naman? Pangitap mo kang Putyok. Pero hilabihang dagana nimo. Oh, nakulitan lang ko! Ah, hanggaw ka pa. Oh! Aray, masakit ito! Pasagdan lang ko nimo. Oh. Ako ang tay pahungawang Putyok. Oh, gidunggab ko. May gani kay nakalikay ko. Tinuod ka? Ah, litse ka. Naundagan ka! Nakalitan, nakalitan lagi ko. Akalit si! Gipasagdan lang ko nimo! Ah, pero karon, niya. Nibalik ko. May armas na ko dire. Kung mabalik siya, buga yun siya nako. Unsa? Ah, may armas na ko. Pusilon ko siya. Kung mapakita siya nako. Ah, asa siya? Kay pangitaon ako siya. Pusilon ako siya. Gusto ka? Hala. Oh. Adto sa bukid gayang gipuy-an. Og didto, pusila. Patya! Daniel! Banji, katuog na. Di pa ko makatuog, eh. Nga naman. Naghuna-huna ko kang Michael. Ay, Vanji, sugdi na ang paghikalimot kaniya. Apan unsaon ko ha? Unsaon, Rihanna? Balik ka mo tinga, o patigbabaw sa imong hunahuna ang pagkasilag mo kaniya. Rihanna. Unsa man bay? Uy! May gamay na ikang sista bay. Kabilin ni kong tatay. Hapit naman gini maguba. Naagi pa to og sako. Mo ba? Imo niya ning sako ha. Ba? Ihatag nimo. Bala ka. Ako pang ilisan ang usa ka kwerdas ini. Kamao ni ka mo sista bay. Ah, dili kayo. Ama ba? Ay. Nama ka? Sakit akong gusok. Nga naigo pag sipok atong amigo ni Daniel. Ipanuhot nga ni. Mao ba? Hindi ka batin ako sa sakit. Inanay maumol sa kong una-una. Sa kong galamhan ang kayugot. Ug kasilag ba, Chucky? Kalimten lang na ba yoy? Ang angin mo na naon bay nga nagkanindot na karon ang imong kinabuhi. Nindot na ang imong Pinoyanan, wa ka na manguling pa, may kwarta ka na, og naa pa gyud si Rihanna. Pero sa pangandoy lang ang tanan. Ako, wa pa ko hinigugma hangtod karon. Nga naman. Tungod kay dili ko gusto ang makaangkon pa og laing kapakyasan, Vanji. Nagkasuway na ko nga napakyas. O karon murag dili na tingali ko mahigugma pa. Unsa? Uy, unsa man ron? Sista man ron? Oh. Hala. Asa man ron nagkanta-kanta? Dali, ato lilion sa may bintana, dali. Kinsa ka ron ay? Hala! Si Butchok Rihanna! Siya nang nagkanta, oh. Siya tuod! Pinaagi aning maong awit, gipadayagi ni Butchok ang iyang talagsaong pagbati ngadto sa usa ka binuhat. Nga mao'y gisimba sa iyang kasing-kasing ug nagtimban sa iyang gugma. Alang kini kanimo, Rihanna. Para nimo, Rihanna? Oh, unsa? Ah, kanimo, bitch ko eh. Ayaw ko kong pagkawawi ko. Ayaw gununga. Tabi ay, balak-balak mo ganiya. Usam ka, uy. Main lang ni. Kay pilagi sa imong pagkanta o sa akong pagbalak, may bawaan niya ang matuon nimong pagbati. Mauwaw lagi ta. Ay, lagi ko, uwaw yun. Mabot ka. Mauwaw yun ko. Ayaw lagi. Kay matod pa nila ba, no? Ang iyong pagbati, ang gugma niyong matuod, kung dili mo malitok sa tubangan sa babae, malitok mo kini pinaagi sa pagkanta. Muanga gini mo, uy. Lagi na, tuwas na to. Nga mong giputol. Ang, hinanggaw mo ka. Tuwas lagi. Ayaw lang, ayaw lang. Iwas sa... Padayon po siya. Ah, Rihanna? Sige na. Gusto ko may mamati sa imuhang kanta. Kami si Vanji. Tut biya, uy. Sige na ba? Ganahan mi maminaw. Binukid na mga taon ng among kanta. Ganahan lagi ko. Bitaw po, Chok. Kamao sa ka, ana, ha? Da pilahay na gud taon ni, uy. Ana, sige. Kantahe si Rihanna po, Chok. Giato na ni. Kung mukanta ko, para na natong tanan. Dili kay... Mao, pag yun na siya, uy. Sige na, good po, Chok. Nansa ka ba? Sige na, kantahin ako. Pahinungod na ako. Usa na, ha? Banhisa! Kumpati ba po, Chok? Kumpati! Ayaw mo panaway, ha? Sige na, bay. Sige na, bay, bay, Chok. Kantahin na! Subayan lang. Ang balon sa kapalaran. Yes! Kanahin na po, Chok! Hadala Wow! sa atong dughan. At ngunila nga dili mapapas ang sada sa atong gugma. Bisan pa sa kamata. Babay! Tambo sa bintana, ug sunoonga kining binuhat nga nagsalimuang sa gugmang makabuang. Kanimo pinangga, kabuto ni Putyok ang buwan ug kabituunan, ug iya kining tuhugon ug iyang ihalad sa imong bilahan. Siya rong gikalamian! Tonto gyud Chucky, oy. Pagkabulahan sa atong gugma, Ngibathalag iyamuma. Dili ta kawangon, dili ta pakyason, tumanon tang tanang panumpatan. Kay, mag-inom ta? Ha? Are you sure? O lagi, mag-inom ta. Ganahan pa kong mamati sa giawit ni Putyok. Oy, Chucky. Ikay palit ha? O sige, ako ipaliterya na. Opa. Ay, kuyugan lang ta ka, Chokes. Good! Okay, dahil kwarta oh. Dawata, Chucky. Gin na lang siguro o kanang may sagol ha. Okay, palik! Aw, ako'y bahala, oy. Hapitan sa nako og limonsito. Okay, sige, Benji. Dali na, Chucky. Okay. Paano ko ang motor? Okay. Yan ang motor. May Putyok. Ato sa niya. Oo, sige. Unya, paghapit sa mugpulutan ha, Chucky. Correct! Ay, sige, iri sa mi. Ayo-ayo mong duha, ha? Di mag-away. Unsa? Chok, kantahin na per Miss Rihanna, ay. Aron di Chok. magbuka. Ah? Sige na, oy, lakaw na mo, oy. Balik mo dayon ha. O, lagi, oy. Mihunong lagi ka, Chokes. Ah, si Daniel. O may kuyog. Tuod, ah. Chucky! Asa si Putyok bulingit? Anong nangitam kang Putyok, Daniel? Gusto lang ming mahibaw og asa siya. May dautan mong plano kang Puchok? Mao ba, Daniel? Wa may daotang tuyo niya. Kung dili, ang among tuyo, mao nga, makig-reconcile kami kaniya. Sa? Ay, in English pa. Bangaan ka. Gusto may makig-uli kaniya sa maayong kabubuton. Okay nang imong kauban, siyam ni? Amao ni ang atraso ni Putyok. O gusto siya nga mag-uli sila sa maayong kabubuton. Ha, sagdi lang. Ako sultihan si Bay Putyok. Kaya gusto ninyo? Arion mo niya? Ha? Ay, kablak ka. Di naman ito bahadong si Bay Putyok ninyo ba? Si panitan ba ito ninyo? Ah, sultihan ako ha. Ako naman. Asa ang inyong gusto nga makita mo niya? Ano sa sementeryo? O, unsa? Ay, pagsulti. Man, asa lagi? Sultihin lang nga, kanang mangayog pasaylo kaniya kining akong amigo. Ha, sige. Sultihan ako. Mara na inyong tuyo? Maura. Oh, ari na mi ay. Chucky, larga na. Mayo nga itong gibuhat. Aron kung tunay mahitabo kang Putyok, dili ikaw ang mapasangin lang. Ikan si kanta. Ay, di mo ko kamao, na, uy. Kamaog tingali ka, uy. Ay, di lagi ko kamao. Doon na tingali kay kamahuan, pero mawaw lang ka. Ay, dili lagi in town, uy. Anas pa, oh. Ay, nalagupog sa Pero, niadtong nahigugma ka, kamaog ikam kanta. Unsa? Ang akong nahibawan nga, Nga napakyas ko sa gugma? Oo, Yes. Yes, tinuod na. Nga naman. Kay, naglaib siya na ako. Buang ano? Nakaako siya pagluib nimo. Nga no, dili day mahimo. Ang lalaking magluib nimo, hanggaw. Unsa? To, kanindot nimo, niya kabuotan nimo, luiban pa gyud ka. Aw, tungod tingali sa akong kaayo po, Chok. Hinungdan nga giluiban ko. Hanggaw lagi siya. Kun pananglit. Ug ikaw ang akong mahimong hinigugma. Dili ka ba magluib na ako? Ah? Dili ka ba magluib na ako? Dili, uy. Ano ko taon? Storya lang na nimo, Pocho. Anis pa. Bisag suwayan pa. Di ka ko magbudhi. Ansa ta? Ansa tang gisulti nimo? Ha? Ngano, unsa di akong gisulti? Matod nimo, bisag suwayan pa, di jud ka magbudhi. Mao na imong sulti. Tinuod na. Kaysa among eskwelahan, duna leksyon nga gugma. Ah? Pero ako'y unang nahagbong Kay nga naman, tungod kay di ko makamao manlimbong. Tinuod ka. Pero kining tanan sa pangandoy lang, Rihanna. Tungod kay langit ka, samtang ako, yuta. Utyok. Tinuod bitaw, lisod kang kabuoton, Rihanna. Taas ra kay ka. Utyok. Padayon tas pagkanta, oy. Ah, sige. Kantahe pa ko. Balag, dili ka ko maayog tingog, ha? Pero aguntahan lang, ha? Okay ra lagi kaayo lagi. Ganahan ra kay ko. Sige na. Ah, basta, ay panaway, ha? Dili lagi uy. Ngan manaway man ko, di man ko kamao mo kanta. Sige, kanta na. Samtang magpaabot na nilang Vanji o ni Chogi. Oh, sige. Guba ang dughan ko, kay gitalikdan mo. Kalit na hanaw ang imong saad, ngano pinangga ko. Wow, nice! Ganahan ko po, Chok. Ang imong panumpa, di ka magpalayo. Karon ania nagmasulubon ug naginusara. Okay, ni ano ta? Tingnan. Si pa magkantas may Puchok. Tuod ha. Tanawa ra gud oh, murag nalingnaw kay Rihanna nga naminaw ni Puchok. Tao na. Lingaw kita ni ron. Maglami kita ni ron kay ha, mag-inom ta. Oh, bitaw. Yan nindot kay ni G. Kay paris-paris mo ta. Unsa? Tonto. Gugmang matuod, dili mabalhin, alang da kanimo. Yes! Sige. Lain na sa Puchok. Sige pa. Sakto na to, oy. Eh. Nanamas nas by Chucky. Ay. Hala, Puchok. Tanawa. Ah. Mibatog si mo abaga, oh. Uy. Ang manok kabantam. Uy, tuod na. Ang ako ning manok kabantam. Ayan na. Hala, mitug pa siya. Mibatog si imong abaga. Mura maglakip siya. Nakagusto sa imong kanta. Ha? Ka? Ako dagpon ha. Sige. Oy! Ay! Nilupad man. Tuwa ay. Libatog og balik sa sanga sa kahanging tugas. Yan na sila. Yan na. Dami. Abot kami. Nagpalit sa niyang pulutan riya. Oh, ang sabay pulutan nga inyo napalit, Vanji. Ay, dai sisig oy, nasa chicharon bulaklak og nasa liempo. Yes. Ah, sige. Hikero na to kay basin gigutom na ni Puchok. Sige ra ba kanta. Imag yung gilingaw si Rihanna may Puchok to. Nalingaw siya sa kabati sa kong tingog, ba Chucky? Taka lang, nindot ra ba? Mga ano na ta oy, nagpalit na sad mig puso. Good. Oh. Daniel Takotob. Ikaw na mutungas dito ha. Ito dapit sa Putyok. Anihin lang ko din magpaabot. Okay. Siguro ha. Ngaway sabit ha. Basin yung maapil ko. Limpyo. Kana. Limpyo hagin ang paagi nga. Matiklo imos Putyok na ba? Kapirpligid ba? Patik. Kang way bulilyaso ba ha? Patik. Sige. Sige, lakaw na. Sige. Ano ko? Ah, di ko ikuan ha. Katapusan tayo bangok. Siguro agyon nga way palpakabit. Oh, lagi. May man balik-balikon ba pero di makuan gyud si imong utok ba. Kung mulampos ka, dako og premyo si Sir Michael nimo. Matik. Kana nindot nila. Nisaad si Sir Michael nga hatagan ka og 150,000. Di siya mapakyas. O kana. Puslan man nga nagkasuod nagmaayo si Putyok ug si Rihanna. Maayo pag iya ipatipi ni si Putyok. Patya si Putyok bulingit. Ariglado. Sige, lakaw na. Adto na ko. Kanang imong motorsiklo, Ato lang ipahipi diha sa may kakahuyan. Mao kay silbi nimong getaway vehicle. Mao na'y imong sakyan. Human nimo matipi si Putyok. Areglado. Ang importante lang yun, nga way sabit. Eh, sigbalik ko, sigbalik. Tonto. Naliguro lang ko. Way sabit, ha? Way sabit. Wa, lagi. Ah, sige, lakaw na. Arin ako. Lakaw na. Arin lagi ko. Oh. Oh. Sige, lakaw na. Time pa, time pa. Kaniyot sa. Sa man? Alawas na ko. Oh. Dahil pala si Sir, si Amo Bossing Michael nimo, pinaagi sa express padala. Miuna nimo og 10,000 pesos. Okay na, okay na. Ambil, ambil na yun, ambil na yun. So, murang ka, musulti ka, murang ka gatap-tap si mong ba. Wa, manggod nga nila yung akong sultihan. Ah, niya, niya. Uno. Uno. Dos. Tres. Klase, ay. Cuatro. Cinco. May kuwan lang ka na, kuwan na noon. Balik ko to. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Seis, siete, ocho, nueve, 10. Ah, ambil na, ambil na, ambil na, ambil na. Masih manglimbong ka. Ambil na. Ge, ge. Ambil, ambil. Ge. Okay, hap. Uno. Dos. Tres. Cuatro. Cinco, seis, siete, ocho, nueve. Oh! Guwang malagi ni. Ah, Benny. Daan pa ko. Gihap sa nimo ko sabod. Ay, may unay, Brad. Ambil na mo sa kalibo, Brad. Ay, ambil na, ambil na. Dota, nga, lakaw na. Ay, ikaw, Jud. Okay, alin ako. Uy, sabit, ha? Oh, lagi! Tonto. Giihap yung usab na. Sakpa noon nga gisuik na kong sa kalibo. Sa akong taman putyok. Pakita ka bitag bilagro. Sa dili madugay. Mahibawan ko na lang. Nga yatap ka na putyok. Yatap! Patay! Hello, Daniel. Tuan na, sir. Milakaw na. Lakaw na nga itong isugo. Siguro ka bang hinog ka itong tawhanan? Unsay buot may pasabot? Sakto ba ka to? Nga pagkamanoy ang imong gisugo. Ha? Pasin og curly ka to sing along. Singaling mo piya it ka to. Ah, dili sir, amo busing. Sakto tos dagang. Hinog to. Matod pa niya. Wa pa malukot ang iyang banig didto sa munti. Hinog to ilang Daniel. Kung magkabulilya, sumakamaog kong malusot. Tungod kay dili ako nagsugo kaniya kung dili ikaw. Sir Michael. Kinahanglan nga mulampos siya. Nga dili ako masabit, Daniel. Ayaw ka bala ka, sir. Makamauto siya. Good. Bye. Pauchuk. Unsa unton. Daghan ka nagkatraso na ako. Kapilan ako mapildi tungod nimong puangag. Mamanok pildi. Sa duwa ng volleyball pildi gihapon ko. Ang labaw sa tanan. Nimong pagpakigsud kang Rihanna. Shit ka, Puchok. Na, gibangkong na lang. Ako naman o iduot niya nga ako'y nagsugo. Giahat na lang eh. Hikuyawan lang noon ko. Agpason ko ba lang kato siya, no? Ug dili lang ipadayon. Katingalig, masakpan. Niya ako'y mahimong alakot. Pero, basin po nung ako sa nuoy masakpan. Ay, ahak biyaw eh. Ay, bahala na lang to. Pachok, yung nag-isip niya. Gamay na ako, di na ako magpalabi. Ah, duwat na may Puchok. Di ka malipay, anak. Nga si Derian na yun ang naghagad ng mag-inom. Inom ta. O, lagi, pero di lang ta magpalabi. Katamtaman lang. Ina na ka na, Puchok. Kay mukanta ko. Oh, Uy! Oh. Yay! Wow, magkanta si Derian na, Puchok. Sige, oh, sige, sige. Muinom ko. Be, ang binabaso, be. Ah, dala, dala. Kanada. Nindot na da, mukantas Rihanna. Ah, Isuga, oy. Oo. Chisir, chisir. Chisir. Oh, ambi, ambi. Okay. Kana. Oh, sige na. Kaya magkanta si Derian na. Oh, okay kayo. Sige, Rihanna. Masamay mong kantahon. Ay lang ng lisod, ha? Kaya sige, di ko makabaw mo duyog. Bitaw, oy. Di ko kamao mo kanta, oy. Oo, kalain. Ang ka mo kanta ka. Sige na. Daoy, taysa ha, taysa. Yun na ba ha? Sabay akong kantahon, ha? Ay, bisag unsa lang day. Taysa, maghuna-huna sa ko. Di ang akong duol silang hintan. Ipaslipot ko yung dakong kahoy. Mga 15 metros ang gilayan. Naa sila. Sige. Mas maayo pa. Manghihiyo na ko, ha? Ha? Excuse me na, ha? Ay, kini. Nibarog si Pochok. Karon ka. Nilakaw siya og di up ingon nini. Karon ka. Dool na siya. Pusilon tika, Pochok! Karon, ang distansya ni Pochok gikan ni ako ni matangan. Mga 10 metros na. Una, niabli na siya siyang silver. Ug nitubang din ako. Animal, kalain sa akong gibati. Nga nagtanaw kang Pochok nga maggunot siyang junior. Murag saging garta ba? Kalain sa akong gibati. Oh, kalain. Oh. Pero, di mahimo, di mahimo. Kinahanglan nga matuman ang sugot ng Daniel. Pusilon ko na siya. Karon, itumong ko na akong pistola kaniya. Mamatay ka, Pochok! Matay ka! Oh. Gaok ang gamay tingog sa manok. Asang ron? Giyagan ko sa manok. Igo ang akong mata. Samto! May kisikitan! May buto! Ang akong mata! May tao! May tao! Bay! Bay! Bay, Chucky! Ito, bay! Unsa to? Tanaw, Bay, Chucky! Tao, midagan! Kita na! Tubig ang subos! Ug nagapanul-pandol! Nagabag! Nagabag-abag sa kahoy! Uy! Ug tuwa! Tuwa! Agoy! Nagligid-ligid! Oh! Hala! So to! Pochok? Pochok, asa Baji! Baji, tao! Daling midagan! Ug murag isakitan! Nagpaningit! Ang iya ko ng mata! Ha? Kinsa siya, Pochok? Dili maklaro! Agpaso na ko! Uy, hala, ayaw, Pochok. Pero daw tang to tao! Kawatan labi siguro to! Ayaw lagi, may armas siya. Ha? Nakadungog kog buto. Dili ba? May buto, di ba? Oo, bitaw, may buto. Buto tingali kadto gikan siyang armas. Pero ano man? Pasag din niya siya. Ug manood na tas bay. Dali na mo. Rihanna, Baji, panood mo. Sud, Chucky, ako mo bantay. Panood mo, katigalig mo balik to. Sige na. Sud lagi, Pochok. Unsa pa? Rihanna. Matuogod po, Chok. Si Rihanna mo ay nagmando ni mo, oh. Tuon lang ba yoy? Kinsa man katong tawana? Wa na ko maklaro. Ay, noon na lang ko sa akong motor. Pero ang bigas na akong mata, nagdugo og maayo. Og daghan kayong pangos. Tungod sa akong pagdiyagan kanina, namangga pa ko sa punuan sa kahoy. Ug naligi pa yun ko. Ano, kita na ako sa akong motor. Kian ako sa motor ako. Kasakit sa akong pikas mata. Maulag ito. Dili may tamong masayop ko. Lanog kayong buto. Tungkol kay gabi ko doon. Wa na. Hagba. Hagba na yung tingalis Putyok. Nilampos na gito akong gisugo nga si Dimas. Ha! Hibuha nga. Gikulbaan man hinuong ko. Oh, may motorsiklo nga nagkaduol. Ang hanggaw. Siya ang tingali ron. Pero, ano niya ang sa diretso dire? Ang among sabot nga, magpalayo siya og diretso. Pero, nganong? Oh, na, siya yun. Daniel! Kabang! Oy! Uy! Ngano ka, ngano ka? Ngano na nga ayaw magpalabang, ha? Dimas! Nga may diretso man ka dire? Bugo ka? Pusilon di ka ron! Nga niya makabaingon dire? Buweset! Kapangi ko, Daniel. Unsa may litabo nimo, ha? O, nagkadugom nagpag-ayo na imong naong? Ug ang imong pikas mata, nabisok. Murag na bulhog ka. Ay, nganong lagi na? Ha? Unsa man? Ha? Unsa man pagka hitabo, ha? Sa dihang gipusil na nako si Putyok. Unsa man? Patay si Putyok! Patay na ba? Wa! Wa! Unsa man itong butong ako nabati? Nakabuto ko, Daniel, pero wa matumong kang Putyok. Ha? Uy, nga naman. Yung napisok pa na imong mata. Nausap ni na. Lali ang pusilon na nako unta si Putyok. May gamay manok, Daniel. Nga nilabok na ako. Og dili pa ingon sa akong naong, Daniel. Og naigo ang akong mata. Unsa? Og tinuod kay tungod kay Daniel, kablit na ikuwang sa akong armas, Daniel. Kung sadyang kilabkan ko sa manok, nakablit na ako agad ilo sa armas. Og di mo to. Pero wak matumong ka Putyok, Daniel. Og nidiretso ko og dagan. Og nakasinggit ko tungod sa akong kasakit sa akong mata. Unsa? Manok? Gilabkan kag manok? Oo, Daniel. Usa ka gamayng manok ang ilabok kanya ko. Oh, gamay manok? Maor ka na, Daniel. Mao tong ni karate kog dagan. Nagadagma-dagma ko, Daniel, hangtod nga naligid pa jud ko. Unsa? Daniel, nag-agos Doktor Daniel. Sa ato pa? Ay, ganyan, Buhi Daniel. pas Putyok. Tungod sa manok. Gamay manok. Ang nilabok nimo gamay manok. Bantam nga manok. Naputol hinon ang atong lipay-lipay da. Si Putyok, nigawas ra pagyud. Di naman mahadlok ni Putyok, uy. Dako na kay kausaban. Labon to, taluan kay to. Pero karon isog naman kaayo, eh. Matod niya, nahurot na kuno ang ihang katalawan. Ano gid ka to, no? To na may buto. Kawatan gyud tingali to ba? Pero kung pangawat ang iyang tuyo, ngano nagpabuto man siya? Nangawat na lang unta siya. Bitaw sad mo. Ah, di ni ka lang una, Vanji, ha? Agpasa na ko si Putyok. Uy, pagbantay ha. Dugo yun. May mga patak sa dugo. Nasama din itong taong midagan. Putyok! Oh, niya si Ana. Rihanna, may patak sa dugo. Sa may nakita nimo, dugo? Oo, patak sa dugo. Samdan din itong taong midagan. Buti may pasabot nga, nasamaran siya. O og siya ang naigo sa maong buto. Huh? Wa ko makasabot, Rihanna. Ah, mitugtugaok ang manok ka bantam. Iwagi ko no. Nara siya. Oh, Putyok, tanawa. Tanawa ang iyang tahod. Murag may dugo. Huh? Nga naman na. Unsa may nungdan nga may dugo man ang iyang tahod? Ha, Putyok? Nga naman tuod. Nga nung nagkadugo may ang tahod. Mga ikalasundan nyo kanunay sa pagpaminaw online pa mga sumpay ng sugilanon Putyok Bulingit. Tagsuwat og Direktor Francis Iliaga Pares, Musical Scoring Randy Nacorda Tayar, ang atong audio editor Ariel Mancao, soundman Jalm Paul Lara. Dalit kaninyo sa RMN Drama.